Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananaga. Og happy Eid al-Adha sa atong mga kaigsuonan nga Muslim. Kining maong kasaulugan, aniya usab kini nahapatik sa libro sa Genesis chapter 22 verses 1 to 19. Atong hinumduman nga si Abraham gisugo sa Ginoo nga muhalad sa iyang anak nga si Isaac og ang panag-istoryahanay ni Abraham og ni Isaac diin sa diha nga adto sila padulong sa bukid, nangutana ang bata, nangutana siya, ania ang kalayo ug sugnod apan hain man ang ihalad nga nating karnero. Si Abraham mitubag, anak, ang Dios mo'y muhatag kanato og halad og mipadayon sila sa paglakaw. Mao kini ang kasaulugan sa gitawag og Eid al-Adha. Og ipasabot kini nga ang atong mga igsoong Muslim sila gasaulog niini apan ania na usab kini nahisulat usab kini sa libro sa Genesis chapter 22 verses 1 to 19. Mao nga kon ikaw gusto nga mupalawom sa imong pagsabot kay nahasulat man kini sa libro sa Genesis, kay ang Pentateuch naa man usab gisaysay man usab sa ilang Quran, mahimo nga ikaw mobasa sa Genesis chapter 22 verses 1 to 19. Ako muingon congratulations sa Prime Star dinhi sa Dakbayan sa Osamis tungod kay ilang gisaulog ang ika-26 nga pagpang-alagad dinhi sa Dakbayan sa Osamis ug sa Archdiocese sa Osamis. Busa ngadto sa Prime Star, akong gipasalamatan ang ato gyud nga mga tao behind the scene na binagayod sila si kanhi Arsobispo Jesus Dosado nga mao gayud ang naguna nga mitukod niining Prime Star ngadto usab ni ay sa di pa ko mo kuan di ay nagsugod ni adtong Pitsa 14 adlaw pod nga sa ulog ang ika-26 nga tuig sa Prime Star agi og anibersaryo mao pod ang primerong nobina sa kamatayon ni kanhi Arsobispo Jesus Dosado. Busa kadtong buot nga moapil sa nobina alang kang Arsobispo Jesus Dosado sa iyang pahulay nga dayon, magsugod ka na sa alas 3 sa hapon ug hangtod ka na sa Pitsa 23 kay mao man ang iyang kamatayon. Akong usbon ko, congratulations sa tanan nga mga workers sa Prime Star ug ako ding pasalamat ni Father Marvin Osmeña ang dugay gyud nga mihandle niining Prime Star. Ingon man usab atong iampo si Manang Gloria ang usa-usab ka worker nga hangtod sa katapusang pinitik sa iyang kasing-kasing iya yung gihalad sa Prime Star kay bisan kung siya nagdaot siya mihatag manggayod sa iyang serbisyo sa Prime Star ug gani gihandom man na siya tungod kay kada celebrate o anibersaryo o birthday sa usa ka pari gihandom si Gloria, may you rest in peace, tungod kay kada birthday sa pare o anibersaryo sa ordinasyon, si Gloria muhatag gayud sa kining gitawag og handkerchiefs o gingon man usab malong. Busa ngadto sa atong mga kaparian nga nagmiss ni Gloria ato siyang iampo ang pahulay nga dayon. Usbon ko, congratulations sa Prime Star nga gipanguluhan ni Father Diding Aguilar o hinaot nga ato gyud nga i-patronize ang Prime Star. Usbon ko kining magmisa galita ay kog tagaay og lain kinahanglan ang imong ihatag magsimba gayod kinahanglan nga kanabitang litas patronize our kining tamdanan sa misa. Mahiubos biya ko mga kaparian ayaw kog tagay og kining dili magsimba kun ako'y mumisa
Kaya ang uban yun nag-subscribe man tingali sa lain nga mga diocese. Pero palihog, let us patronize our own, magsimba kita. Kung ako'y mumisa, ay kung patanawa sa inyong gisubscribe nga gikan sa lain nga diocese. Mahiubos ko og malain ko kay wala man nato higugmaa ang ato nga Prime Star. Mugreet di ako og belated happy fiesta dina sa Bishop's House, dina sa Pagadian City, sa Diocese sa Pagadian. Din sila misaulog sa Our Lady, our Mother of Perpetual Help. Busa ngadto ni Father Belstar, ni Father Oliver, o sa tanan nga mga anaa sa Bishop's House, diin sila usab, misaulog usab ang mga kasikbit nga mga katawhan. Belated happy fiesta. Adiyadtong Sabado usab, akong gihiusa sa Kaminyoon, sila si Roger Mark Garcia o si Rica. Ako silang gihiusa, gikasal, niadtong Sabado, Hunyo 15, sa mga 2:00 sa hapon. Kunya, kining kaghapon usab, Domingo, ang akong kauban kaniadto sa elementary nga sa Delate Joel Arnado ilubong dinha dunay misa 12:00 kagahapon 12:00 sa udto dinha sa Samang sa El Pardo siyudad sa Sugbo busa ngadto sa banay ni the late Joel Arnado. My condolences to you, to the wife, and to the bereaved children. Busa ngadto ninyo, ako mingon akong pahasubo. Ug dili pa ko mupadayon nining adlaw, ako di ay usa ka greetings usab ngadto sa mga amahan. Happy Father's Day. Sanglit Father's Day man kagahapon, Domingo, Hunyo 16, buot lang akong kutloon ang gisulti ni Antoine Francois Prevost. Siya miingon, the heart of a father is the masterpiece of nature. Nindot kayo, no? The heart of a father is the masterpiece of nature. Tungod kay ang amahan, whether we like it or not, ang amahan maumanggayod ang haligi sa panimalay. Ug tungod kay siya ang haligi sa panimalay, ang amahan maugyod ang mupabarog dinha sa panimalay. Siya gyud ang mugiya, mura siya og kining guiding star aron mopadayon ang paglawig sa sakayan sa kinabuhi sa banay. Muna nga ginaingon sa kunang gikaingon ang si Antoine Francois Prevost, siya maingon, the heart of a father is the masterpiece of nature. Tungod kay siya man gayud ang mupabarog, mupatindog sanglit haligi sa panimalay. Busa siya gyud maning kamot nga iyang pakanon o iyang hatagan sa husto nga ugma ang iya nga banay. Muna nga ngadto sa mga amahan, ako moingon Happy Father's Day. Bisag kagahapon, pero para nako kada adlaw Happy Father's Day. Ako pud nga pahalipay sa ato usab nga mga nagasaulog silang adlaw na tawhan niining adlaw. Hunyo 17. Akong pahalipay ninyo sa mga nagasaulog sa ilang mga anniversaries, o ako po din greetings sa mama ni Ma'am Elmi Bahin, kay maminaw jud ko na permi nga taga Aluran si Manang nga mamati ko no mama ni Ma'am Elmi Bahin, mamati jud ko no og sa tanan nga mamati nato. Ako mingon salamat sa inyong pagpakiguban, pagpamati namo ni Father J.C. Langgam nining atong pamalandong kada Lunes hangtod sa Sabado alas 6 sa buntag. Ang ato ding ebanghelyo karon, akong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon.
Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalus sa nagbuhat kaninyo og dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisin dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, kini atong ebanghelyo gahisgot gayod nining gitawag og an eye for an eye and a tooth for a tooth. Mao kini ang gitawag og lex talionis. Kana bang ipasabot nga unsay gibuhat nimo sa imong isig ka tawo, maupod ka na ang imong buhaton ngadto kaniya. Pero kini gipalawom ni Hesus ug iyang giingnan nga dili gayud kita mohimo nga mobalos og dautan ngadto sa tong isig ka tawo. Mao man bitaw nga daghan kay nagaingon ang atong Ginoo, pirmi yung gaingon nga ang dautan ato gyud nga suklian o gugma. Para sa mga walay pagtuo, kining dili gyud sila muuyon niini. Pero sa tao nga nagupot sa pagtuo, ila gyud nga dawaton ang maong pagtulunan ni Hesus. Ako moingon nga ang lex talionis sa karaang testamento nga nagaingon ngipon batok sa ngipon, mata bayrag mata, dili kini mao ang ato nga puy-an. Nainumdum lang og usa ka bata, nihilak siya, ningadto siya, nagdula siya uban siya mga amigo, nagdula-dula sila. Unya gipatiran siya sa iya nga amigo, nihilak siya, sakit kuno kaayo, miadto sa siyang mama o ningon ng iyang mama, gipatiran man ka patiri pod. Pero ang bata miingon, mama, ang among teacher niingon man nga dili ta mobalos sa mga tao nga naghimo natong dautan. Paita, no? Ang bata naman hinuoy mitudlo sa inahan nga dili gyud maayo nga mohimo og panimalos. Dili gyud nato puy-an ang an eye for an eye and a tooth for a tooth. Ato yung puy-an nga ang ato nga gihimo, ato gayud nga butangan sa gugma. Importante kayo na, mo na nga alang niadtong mga tao nga ang ilang pangunahuna mao gayud ang pagpanimalos, dili gyud kana mao ang pagtulunan sa atong Ginoo nga si Kristo. Sa karaang testamento, sa ako nang gikaingon, an eye for an eye and a tooth for a tooth was accepted. Pero sa bag-ong testamento, kini giusab sa atong Ginoo ug iya yung giingnan nga let love reign in our hearts. Paningkamuti nga ang gugma mao gayud ang mupatigbabaw ug mupuyo sa atong kasing-kasing. Kung wala gali gugma, naagyod ang pagpanimalos. Kung wala gali gugma, naagyod ang paghimog dautan niadtong mga tao nga mohimo kanatog dautan. Pero kung naa gali gugma, ato kining sabton, atong pasayloon o gani maningkamot man kita nga kita ang muuna o hatag sa atong mga kamot sa gitawag og kamot sa panag-uli. Lisod lagi kayo kini nga sabton. Lisod yun ni kayo nga hataga nato og kining pagpalawom sa atong kinabuhi. Kay sa ato laging ordinaryo nga panghuna-huna, kung siya nibuhat na itong dautan, ato pong hatagan o buhatan o dautan. Muna nga, kining kanang bitawng dili gyud maayo, kining gitawag o lex talionis. Mao gyud na ang atong hinumduman. Mo man bitaw nga si Saint Augustine ingon, this law, eye for eye, tooth for a tooth, was enacted to repress the flames of mutual hate and to be checked on their undisciplined spirits. Nindot kay gisulti ni Saint Augustine, siya mingon, the law, an eye for an eye and a tooth for a tooth,
was enacted to repress the flames of mutual hate and to be a check on their undisciplined spirits. Hala, kuya kay gisulti si kuano San Agustin nga kini diayng paghimo na tuog an ay por anay and a tooth for a tooth, mao day kini ang gipatan-aw gyud ni San Agustin aron ato day nga ma-check, ato day nga makita nga gapa kita day kini sa undisciplined spirits. Nya kay ang ipatigbabaw gyud sa atong Ginoo mao man gyud ang kining gugma. Si San Agustin mipadayon, for who when he would take revenge was ever content to return just so much harm as he received. Do we not see men who have suffered some trifling hurt straightway plot murder, thirst for blood, and hardly find evil enough that they can do to their enemies for their satisfying rage? Nana yun kung ikaw yun ka na bitang musukol yun, ang imog yung gipangandoy mo ang yun, nga mutulo ang dugo, o gani mo yung paman, akong imnon ang imong dugo. Pero dili man nilagi, mao ang ato nga pagtulunan. Pagtulunan kadto sa karaang testamento, nga gihatagan o kining usa ka pagtulunan nga dili gyud maayo nga kita mohimo niya nang gitawag og lex talionis, ipasabot kanang law of the jungle nga atong kumkumon ang balaod nga atong bawsan ang nakasala kanato. Mao lagi sa gisulti ni San Agustin, kung doon na tayo undisciplined spirit, ato yung buhaton ang pagpanimalos. Pero kita nakadawat sa bunyag, og sanglit nakadawat kita sa bunyag, napuno kita sa grasya sa Ginoo, o kinahanglan nga kini atong buhaton ang gugma nga maoy atong ipahari sa atong kinabuhi. Ako sayon naman ning isulti. Maubitaw nga akong gihatag ang maong pagtulunan. Pero wa ni magpasabot nga dili nato puy-an atong paningkamutan. Kay kita mao naman ang katawhan sa bag-o nga testamento nga diin gipadayag ni Jesucristo nga kinahanglan gayon nga ang gugma mo'y mupatigbabaw. Kay kung dili gali gugma ang mupatigbabaw, namang yun ang pagpanimalos. Kung dili gali gugma ang mupatigbabaw, namang yun ang paghimo, tukma sa gihimo nga dautan ngadto sa imong isig katawo. Atong hinumduman ha, ang bata nga miadto sa inahan nga mihilak ug miingon, gipatiran ako sa akong amigo samtang kami gadula. Ug ang mama miingon, patirisab. Pero ningon ang bata, ningon man nga mong teacher nga dili ta mohimo og dautan ngadto sa tong isig katawo. Busa wala ko mupatid niya mama. Sus no, ang anak na hinuoy mitudlo sa inahan nga di ay puran ay an a tooth for a tooth, dili mao ang pagtulunan sa bag-ong testamento. Hinaot nga ikaw nga namati nako karon, mamalandong giun sa manimo ang imong mga silingan. Ako sayod nga usahay kini atong mga silingan maglagot gyud ta, pero atong paningkamutan nga atong sabton ug moingon tingali ka pirmi lang kung musabot, ikaw man ang makadawat sa panalangin, ikaw man ang hatagan sa grasya. Kay nining kalibutana dili man dayon ang atong kinabuhi. Kita gitistingan kay kita mga lumulupyo sa lain nga kinabuhi nga mao ang langit. Tingali kung doon na kay silingan nga kanabitaw maglagot yung ka, tingali that's one way to purify yourself. Muna nga paningkamuti lang nga imong masabtan unya ampo sa Ginoo. Ikaw nga namati nako, tingali mo nga binuang magsigitag ampo nga lisod kaayo. Mubalos ko, usbon ko, dili ka na mao ang pamaagi ni Hesukristo ang atong Ginoo. Kay matod pa ni Gandhi, kung ang kalibutan
puno sa anay for anay, and a tooth for a tooth, daghan tingi kaayo ang buta sa tibuok kalibutan. O hinaot nga ato yung puy-an ang pagtulunan nga sa tanang butang nga atong himuon, ato gyud nga ibutang ang gugma. Ang gugma maoy usa ka pamaagi aron malanay ang atong kasilag. Ug dili nato puy-an ang kasilag kayugot ug kalagot, kay kini mao man ang padulong sa kamatayon. Kay kung ikaw mo puyo sa kalagot, kayugot o kasuko, ma-heart attack man ka. Unya, dili man ni mao ang intensyon sa kasing-kasing. Ang intensyon sa kasing-kasing, dili man mao nga imong ipapuyo ang kalagot, kasuko o kagubot. Kundili, ang intensyon sa kasing-kasing mauman aron imong puy-an ang gugma, pagpinasayloay o pagsabot sa usag-usa. Alagi, para sa dili matuohon, adi gyud ka mudawat dining maong pagtulunan. Pero sanglit ikaw matuohon nga namati nako karon, atong paningkamutan nga atong mapuy-an ang grasya ni Jesucristo nga gihatag kanato. Nindot baya ang ebanghelyo kagahapon? Ang ebanghelyo kagahapon naghisgot baya sa kingdom of God? Nahisgot baya sa gingharian sa Dios? Og matud pa ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma, kapitulo 14, versikulo 17, siya mingon, the kingdom of God is not a matter of eating or drinking, but it is a matter of righteousness and peace and the presence of the Holy Spirit. Sa ito pa di ay, kung atong paharion ang gingharian sa Dios sa atong kasing-kasing, ato ding mapuy-an ang righteousness, ang pagka maayo ug ang kalinaw anaa sa atong kasing-kasing, ug mipuyo usab ang Espiritu Santo dinha sa atong kinabuhi. Nindot kayo no nga kining ang gingharian sa Dios kung nahatisok sa atong kasing-kasing, kining magpuyo man gyud ta sa kalinaw, magpuyo man gyud ta sa mga mayong buhat, magpuyo man gyud ta sa kinabuhi sa Espiritu Santo. Sanglit ang Espiritu Santo mao may mugiya kanato aron mohimo kita og mga maayong butang. Kanindot sa atong ebanghelyo. No to eye for an eye, no to tooth for a tooth, no to lex talionis, nga mubalos unsay gihimo nga dautan ngadto sa atong isig katawo. Yes, to love. Yes, to understand people. Always remember, the heart is not for hatred. The heart is meant to love our neighbors. Lisod puy-an, pero mao kini ang hagit. Mao man bitaw nga gihagit kita aron ang ato nga kinabuhi limpyuhan. Ang atong kinabuhi misaulog na o nakasinati na nining gitawag og purgatorio. Sa atong mga kalapasan, sanglit nakasinati na kita sa purgatorio, tingali mubo na lang atong purgatorio nga atong masinati inig kamatay nato. Hinaot nga ato kining mapuy-an ang mayong balita nga maong pulong Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, tatsang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong pasalamat ha sa tanan nga mga fathers. Ako yun nga ipabalik ang gisulti ni Antoine Francois Prevost nga mingon siya, the heart of a father is the masterpiece of nature. Hinaot nga ato kining mahinumduman ug atong mapasaylo ang atong mga amahan. Usahay ang atong mga amahan nasayop. Usahay ang atong mga amahan
nakahimo og dautan nga di kanato. Pero atong hinumduman nga sila tao ra usab. Mao man bitaw nga dunay migrate nako mga pari nga mingon, Archbishop, Happy Father's Day. Mitubag akong mingon salamat and sorry for my weaknesses. Tao lang ako, naningkamot usab ako nga magtinarong sa akong kinabuhi. Pero mahulog yun ko sa tentasyon, mahulog yun ko sa pagkadautan usahay. Ang ako nga kinabuhi, ako yung paningkamutan nga akong mapuy-an ang gugma. Kay ang gugma, kay atong kasing-kasing, wala man buhata, wala man ihatag sa Ginoo, aron puy-an ang kayugot, kalagot, o kasuko. Ang atong kasing-kasing, ipatigbabaw gayon o papuyon ang gugma. Aron anaa ang pagsinabtanay, anaa ang pagpinasayloay, anaa ang kalinaw din ato gyud nga ihatag sa atong isig katawo. Hinaot nga kining maong mensahe sa Father's Day atong balik-balikon sa paghandom aron ang atong kinabuhi labi na kung ikaw amahan mahatagan gayon sa Espiritu Santo ugiyahan ikaw ng atong kasing-kasing dina sa atong kasing-kasing atong papuyon ang gugma, ang pagpasaylo, pagsinabtanay ug kalinaw. Ako dieng ipahibalupod nga karong Hulyo 13 mao di ay ang pagdrama sa taga DYWS Cebu nga moanhi gayod dinhi sa Dakbayan sa Ozamis karong Hulyo 13 sa gabii, alas 8 sa gabii sila mohalad og usa ka drama nga naguluhan kun wala ka na nga sinulat ni Melvin Lison o gihatagan og direksyon ni Algin Abakita. Usbon ko ang taga DYWS Cebu nga mga stage artists muhatag og pasundayag dinhi sa Dakbayan sa Ozamis dina sa Wellness Park. Busa ngadto ni Mayor Indy Waminal, salamat sa imong pag-uyon nga magamit ang ato nga Wellness Park aron mupasindayag ang taga DYWS stage artists nga gipanguluhan ni Direktor Algin Abakita. Ako pong pasalamat sa tanang mga kaparian sa inyong pag-sponsor nining ato nga drama, nining drama nga ipasundayag karong Hulyo 13. Akong special pasalamat ngadto sa tong gobernador Governor Henry S. Waminal, sa ato usab nga Congressman Ando Waminal, kang Ma'am Pearl Waminal, o ginguman usab sa atong mayor dinhi sa Dakbayan sa Ozamis, si Mayor L.D. Waminal Jr. Ako pong pasalamat nila sa pundok nila ni Ma'am Darcy o Jenna Soperalis, nila ni Aaron, nila ni Joey, nila ni Andelu, nila ni Rosemary, o sa tanan nga mo sponsor sa breakfast sa atong mga stage artists nga taga DYWS kay mo abot man sila sa Lunes sa buntag, sa Sabado sa buntag ug mamahaw sila. Unya ang ni-sponsor mao nga nakadto akong gisulti. Sa paniudto, ang sponsor sa paniudto mao ang Cathedral Parish nga gipanguluhan ni Monsignor Boy Naron Jr. ug ang mohatag usab sa lechon mao si Vice Mayor Simplicia Bebeneri. Ug sa panihapon ang mo-sponsor sa mga stage artists sa DYWS nga gipanguluhan ni Algin Abakita nga mupasindayag karong Hulyo 13 sa panihapon nila. Ang mo-sponsor mao ang Archdiocesan Commission on Education nga gipanguluhan ni Dr. Rosa Lantaka o ni Father Joniver Ondo Roma, ni Ma'am Adjin Razonable, nila ni John Ray, nila ni Marvin o ni Ayan Alima, ug sa tanan nga mga principals. Sila ang sponsor sa panihapon sa Hulyo 13 sa mga stage artists sa DYWS nga gipanguluhan ni Algin Abakita kay ni galas 8 mao naman ang pasundayag.
ang musponsor sa ilang panihapon mao ang Archdiocesan Commission on Education. Sa buntag sa Hulyo 14, sa dili pa sila mupauli kay musakay man sila sa eroplano, ang musponsor mao sila si Engineer Ismael Larubis. Busa ninyong tanan, salamat kaayo. Ug ako pong pasalamat daan nila ni Ma'am Merlin Cypress, nila ni board member Simplicio Lahay-Lahay, ingon mo usab ni Jenna Rebil o ni Marivic Raagas. Ako ni silang gisulti tungod kay doon na pamantay ipanghatag po nga dunay apil dili man nato tanan at kini sila mo muhatag og mga cash para usab ihatag nato agig honorarium sa mga talents, mga mupasundayag. O doon na po ang mga kaparian, maugi ang ni-sponsor nining maong drama. Busa kanila, ako mingon salamat. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Alang ni adtong naminaw nako, sanglit karon adlaw Lunes, kapistahan sa gitawag og Eid al-Adha alang sa atong mga igsoong Muslim. Congratulations atong mga igsoong Muslim. O alang usab ni adtong mga tao nga wala makaampo o wala makapasalamat sa ilang mga amahan. Ako sanglit gasaulog kita kagahapon Domingo, Hunyo 16 sa Father's Day, katong wala kaampo mo dulhog kita, mudagkot kitag kandila, agi og pasalamat sa atong mga amahan ug ato silang iampo ngadto sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Hinaot nga imo kining patalinghugan kay ang atong amahan gasakripisyo kay sanglit sila man ang haligi sa panimalay. God bless, mabuhay tayong lahat.